tanan kinahanglan nga maghinulsol. Usahay makasala kita tungod sa kawalay alamag, usahay tungod sa atong mga kahuyang, ug usahay tungod sa tinuyo nga pagsupak. Sa Biblia atong mabasa nga walay tawo nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala magpakasala. Ladies and gentlemen, my dear brothers and sisters in the Church, the Body of Christ, please help me welcome the District 14 in their Sayawit. A 1, a 2, a 3, go! Daghang salamat